mga mantikaon. Kugang. Napoy ulit. Brata. Yummy. Dami. Karong nangato sa Lawi kayo. Kakuto-kuto oy. Ano? May bakudo ko to. Anak sa luluran nga mangadto ko sila Yummy, oh. daw. Sa Ice balay cream ba? yummy. Sa kay angat ko. Nana nga. Wat. Yeah. Wat meron to. Unsa do kay ngalan ni sa bano? Bait. Robansos ni. Bait. Unsa ngalan ni sa Tagalog? Jackpot. Amat sa ngalan sa Tagalog eh. Unsa do kay ni sa Tagalog no? Nang yamay. Ning Robansos ba? Ba, nga nga. Dukot. Nam ni sa abay ko. Dukot naman tayo. Buyas, kamatis, bawang at luya. Bakit doon ako na Kalaman doon. Sikwa. Oh. Dili pala sikwa. Bakit dukot pre? Doon Kaon ta kita Talong. may mga kay trabaho. Amo na gitawag dagoy sigarilyas dagoy nila. Ah, sigarilya. Gago. kaunta. Pero ako sa ako wadok Bisa kon sa kalang to lami ra mong kaya god. Yapoy ko ano? So, Asos ni. Tagalog na aso is. pero hindi na So, is pala ito? Basta na kayo ng talagang di ko maminyo. Kung mangita Mr. Pero nga doon ka babae mo mangita. Kadala. Magkukog mes. Mugdok. Grabe ito, Ben. Gakuto-kuto orang karabados. Orang mga pandaya. Ah. Yummy. Ito agad. Pagkarang sa kapul.